Kung para sa imuha ang Biblia importante nga masabtan, kini mga pangutana maaring para sa imuha na. Pero basin para sa imuha ang Biblia dili ka importante. Ako si Jing Hadjo Tinag sa igsoon, mga tago gamay pasabot para sa imuha. Ngano nga ang Biblia importante nimo ug nako kitang tanan masabtan ang pulong sa Ginoo nga mga Biblia. Adunay upat ka rason nga akong ihatag sa imuha ngano ang Biblia nga importante na masabtan. Pero bago na ko ihatag ang upat ka rason, adunay usa ka mensahe. Ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, mao ang iyang pulong. Ang maabrihan nato ang Biblia ug atong mabasa, atong may balaan ang iyang mensahe para sa ito. Aduna pa ba'y mulabaw para sa imo nga naghimo sa langit ug sa yuta, the creator of heaven and earth, imong masayran ang iyang mensahe. Napabay mulabaw sa imo o basig para sa imo ngang masabtan ang gihimo sa Ginoo, ngang masabtan ang mensahe sa naghimog sa langit ug sa yuta, dili importante para sa imo. Pero kung importante sa imo igsoon, kini ang mensahe para sa imo. Ug ang upat ka rason ngano nga ang Biblia importante nimo nako nga masabtan. Una nga rason, sama sa usa ka lalaki nga nahigugma, ang gipadalhan og love letter siyang minahal. Buot nga masabtan ang mga sulat ug anak ko ng Ginoo. Ang Diyos na padala og mensahe sa mga tao. Buot sa Ginoo nga ipahibalo nga siya nahigugma. Ug pinaagi siyang pulong ang mong Biblia masayran sa mga tao na siya nahigugma sa mga tao. Ang ikaduha, sama sa usa ka sundalo. Ang sundalo kinahanglan nga mosunod sa mao nga order sa iyang commander, o kinahanglan pod nga mosunod sa mga order ana pod ang Diyos, ana pod ang tao. Ang Diyos, ang Ginoo mao atong commander. Ang masabtan niyang pulong, ang masabtan niyang mensahe, ang iyang order importante tungod kay ang Diyos naghatag og order ug mensahe sa mga tawo katawhan. Ug ang iyang pulong ang Biblia mao ang mensahe, mao ang order para sa mga katawhan. Ang ikatulo, sama sa ka driver. Siguro kung driver ka, maring ma-relate nimo ni. Importante ba para sa driver nga mahibalaan ang mga traffic sign? Kung ako yung pangutan-on, yes, importante ka. Tungod kay kung sa traffic sign pa lang, dili ka kahibalo ang simpleng traffic sign, dili ina nakasip ay mong pag-drive. Sa atong kinabuhi igsoon, sama sa nag-drive, kinala nasayod kasi mong padulungan, ana po ng Ginoo. Doon na siya mensahe sa atong pagpadagan sa kinabuhi. Doon na siya maong mensahe na dapat masabtan nimo ang Biblia para masayod ka sa dagan sa imong kinabuhi nga safety, ug padayon ka sa imong pagpadulong sa kinabuhi nga dunay wisdom. Ang ikaupat, sama sa weather forecast. Ang weather forecast na sayod kung unsan dagan sa panahon. Aduna bay ulan, aduna bay bagyo. Importante ba nga masayran ang panahon? Yes, of course, importante para sa weather forecast. Even farmers kinahanglan nga masayran. Ikaw ba nasayod sa dagan sa panahon? Igsoon kung nasayod ka sa pulong sa Ginoo, sama ra sa nasayod ka sa panahon. Ang masayran nimo ang pulong sa Ginoo sama sa nasayod ka sa panahon. O igsoon usmo nako, importante kayo na ikaw, ako mahibalo sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nga ang Biblia mao ang mubago sa imo kinabuhi ug sa akong kinabuhi. God bless imo ha.